ang nahaunang pulong. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Palihog manindog ang tanan. Gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sa pag-abot nila sa dapit nagingan lang ang kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya mingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Palihog manglingkod ang tanan. Pamalandong, Ginoong Hesukristo, ania na usab kami nagkayusa sa pagpamalandong sa imong katapusang mga pulong. Apan ang imong mga pulong, dili man lang kadtong imong gilitok. Gibungat, dihang ikaw nagbitay di anang krus. Kay ikaw mismo mao ang pulong. Ang pulong nga nahimong tawo ug mipuyo uban kanamo. Busa Ginoo sa imong pag-ingon. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Buot namong pamalandungon ang imo mismo nga kinabuhi, kinsang pulong ug buhat sa pasaylo ug gugma, adunay kay usahan. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ginoo, unsay imong gitudlo niini kanamo, ning imong pulong, gisumada nimo ang pagpadayag kung kinsa ang Dios alang kanamo. Karon, gitudluan mo kami sa pag-ila sa Dios, isip Amahan. Gani, imo usab gitudlo kanamo ang pag-ampo sa amahan namo. Diha sa among pagdawa sa sakramento sa bunyag, kanusa kami hiusa kanimo diha sa bag-ong kinabuhi. Ang imong amahan nahimo usab nga among amahan. Ang pagtawag sa Dios isip Amahan. Papa, Tatay, kinsa hingpit nga makagagaho mo Ginoo sa tanang mga binuhat, kiniusab kadakong pribileyo alang kanamo. Ginoo, diha sa among pag-ila sa imong amahan nga among amahan, imo usab kaming giusa isip mga igsuon. Busa kung dili namo makita diha sa among isig katawo ang usa ka igsuon, dili kami makaingon, Amahan namo. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ginoo ang Dios Amahan mapasayloon. Ang iyang pasaylo walay kinutuban. Isip kami iyang mga anak, angay usab batunon namo sama kanimo Ginoo. Ang kasing-kasing nga mapasayloon. Apan mahimo lang kaming mapasayloon kung kami una sa tanan, mangayo kanimo sa grasya sa pasaylo. Kay kining imong grasya sa pagpasaylo, maoy among kusog ug kalig-on sa pagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Busa, mangayo kami karon sa imong pasaylo. Pasaylua kami Ginoo, kaysa makadaghan, maulay among gihunahuna ang among kaugalingon. Si San Pablo imong apostol, nagpahinumdum kanamo, diha siyang sulat ngadto sa mga Filipos. Pag tinabangay kamo, ug dili kay mauray inyong atimanon, ang tagsa-tagsa ninyo kaayuhan. Pasaylua kami Ginoo sa among kasina, o garbo nga anaa sa among kasing-kasing. Si Santiago nagpahinumdum kanamo sa pag-ingon.
Apan kung sa inyong kasing-kasing ana ang hilabihang kasina og kahakog, dili kamo ang ayang magpasigarbo ug mamakak. Ang maong matang sa kaalam, dili langit nun kun dili iyawanon. Diin ana ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang. Ana usab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. Pasaylua kami Ginoo sa among dili husto nga paggamit sa among dila. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, imo kaming gipahimangnuan. Busa, ayaw na kami pamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katawo, kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala, ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw hatagig luna ang yawa, ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug paginsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligutgut. Pasaylua kami Ginoo diha sa among pagun-ob sa katilingban. Pinaagi sa pagpanimalos ug paglinibakay. Imo kaming gipainomduman. Pinaagi ni San Pedro sa pag-ingon. Paghinigugmaay kamo sama sa managsuon. Ug pagkaluy-anay ug pagpailubay kamo. Ang dautan ayaw bislig panghimaraot. Hinunua, basli kinig panalangin. Kay gisaaran kamo sa Dios, nga iya kamong panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ginoong Hesukristo, sa imong tibuok kinabuhi, imong gitudlo, gisangya o gipuy-an ang matuod nga gugma. Mianhi ka sa pagtudlo o sa pagpamatuod kanamo, nga ang Dios na higugma kanamo. Kini mao ang maayong balita. Ginoo, kung kami may gugma, daghang hagit ang among sagubangon. Kinahanglan kaming muhatag og panahon, maghago ug mag-alagad kami, labi na gayud ni adtong nanginahanglang pag-ayo sa among pagtagad. Nagkahulugan kini sa among mapaubsanod ug matinud-anong pagtugyan sa among kaugalingon nganha kanimo. Isip among Ginoo ug manluluwas. Sayod kami nga kinidili sayon. Sa makadaghan, nakita namo ang among kaugalingon nga walay pagpakabana sa among isig katawo ug sa among palibot. Kulang kami sa pagpangilabot alang sa kalambuan ug kahiusahan sa among katilingban. Tungod sa among kamaiya-iyahon. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ginoo, kami nasayod kung unsay angay buhaton. Apan kadalira namo mobalik sa pagpakasala. Kulang kami sa mahalahuytayong pagbarog ug paglaban alang sa kaayuhan, sa katarungan ug sa pagpuyo diha sa pagkabalaan. Tungod sa kadaghan sa among mga sala ug kabugat niini, naglisod kami pagtuog pagdawat sa imong mahigugmaong pasaylo. Nagkinahanglan man kini og pagbag-o sa among kasing-kasing ug sa pag-usab sa among kinaiya ug pagkinabuhi. Apan bisan pa sa among pagkamakasasala, padayon ang imong kaluoy ug ugma kanamo Ginoo. Padayon usab ang imong pagdapit kanamo,
sa pagpakighiuli ngadto sa amahan ug pagpangayog pasaylo kanimo. Gani aron gayud sa paghatag kay gayunan kanamo sa pagbag-o, imong gitukod ang sakramento sa pagpakighiuli ug gihatagan nimo gahom ang mga kaparian sa pagpasaylo kanamo sa imong ngalan. Ikaw miingon ngadto sa imong mga apostoles, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tawo, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang sakramento sa pagpakiguli maoy usa ka sakramento sa pagbag-o, paghinulsol, pagkumpisal ug pagpasaylo. Salamat ning maong dakong gasa nga among gikinahanglan aron kami makalingkawas sa gapos sa sala nga maoy nagulipon kanamo. Ug human namo madawat ang imong pasaylo, liguna kami nga mopasaylo usab sa tanan nga nagsakit ug nakasala kanamo. Pasayloa nga sama sa imo, Ginoo. Pasaylo nga pinasikad sa matuod nga gugma. Kinilisod kaayong buhaton. Tungod kay lisod ang may gugma gayud sa isig katawo, labi na ngadto sa among mga kaaway. Apan ikaw, o Ginoo, sa imong pagbitay sa krus, ikaw gibiay-biay, gitamay ni adtong mga tawo nga nanglabay, mga tawo nga mianha aron lamang makasaksi sa paglansang kanimo. Bisa ni adtong mga taknaa sa imong pagbitay sa krus, ang imong mensahe wala mausab. Usa ka panugon sa paghigugma, paghigugma sa kinatas ang matang, kay ikaw mismo ang nangayog pasaylo ni adtong naglansang kanimo. Ikaw pagayud ang miingon, Amahan, pasayloa sila, kay wala silang mahibalo sa ilang gibuhat. Bisan ang katawhan nagsalikway sa imong gugma, ang imong mensahe wala gayud mausab. Ang imong gugma mapasayloon. Imong gibugat ang imong amahan, maamong amahan. Sumala sa imong gitudlo kanamo, siya usa kapasayloon nga amahan. Kinsa andam nga midawat sa iyang anak nga nahisalaag, uban sa dakong kalipay. Ginoo, katingalahan ang ingong gugma og pasaylo kanamo. Kay ikaw miingon kanamo, ngari kamo ug maghusay kita. Bisag unsa ka pula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa man kinigdagtong pula, maputi kini sama sa balhibos sa karnero. Niining panahona sa Semana Santa, gusto namong ipahibalo kanimo nga amo nang gidawat ang imong gugma, ang imong pasaylo, gikan sa imong krus, sa pagbuhat sumala sa imong gibuhat, sa paghigugma nga walay kinutuban ug walay kondisyon, usa ka paghigugma nga maantigong mupasaylo sa tanan. Abli mo dawat, ug dili mo pahamtang sa uban bisag unsay ilang baruganan. Itugot o Ginoo ngang among pagpasaylo maglakip sa tanan. Dili lamang kadtong sayo namong pasayloon, kundili hangtod kadtong lisod kaayo pagpasaylo tungod sa among mga kayugot ug pagdumot sa ilang nahimo ug nabuhat batok kanamo. Tabangi kami sa pagsalikway sa among mga humandaan nga mga paghukom o pasangil batok sa uban,
labi na kadtong lahi ug batasan, taras, mga huna-huna o kinaiya kay kanamo. Katong dili mo sabot sa among panghuna-huna, pagbati, baruganan, ug panglantaw sa kinabuhi. Ginoo, sa among kaugalingon, dili namo mahimo ang pagpuyo diha sa kinabuhing Diyos nun. Apan uban kanimo ug pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, kini among mapuy-an. Ang maong Espiritu kinsa maoy maghatag kanamo sa gugma, kalipay, kalinaw, pail.